Ug dire sa verse 6, unya misulti si Jesus kanila niining sambinga. May usa ka tawo nga may kahoy ijara diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini apan wala siya nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tan-awa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron nagpangitag bunga niining kahoy apan wala gyud ako'y nakaplagan bisag usa. So based sa akong pagsabot niini nga verse, kining kahoy ijara nga gisgutan mao ni kita nga mga nagalagad sa Ginoo nga gipangitaan ta og bunga. Pero sa kadugayan sa kadugayan ng susi sa Ginoo nya wala gihapon. Mao miingon ang Ginoo nga putla na lang na kay nagsamok-samok rasa katambok tayota. It means kita as a Christian bisan sige ra ta og simba nga wala gihapon ta nag-mature, still baby. Out. Nagsimba niya wala gihapon ta nag-mature, still baby Christian gihapon ta. Nya mao maka-decide na lang si Jesus na naputlo na lang. If magbag-o na jud ta as a born again, mas maayo din in the judgment time na anha na ta pangatubang kung unsa jud ta dira nga if ato ba siya higugmaon labaw tanan nabutang or amen.